Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinun-an ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Sa pagpamalandong sa mensahe sa pulong sa Ginoo ning takna sa kahaponon, atong pag-aablihon ang Mark chapter 5 verse 14 to 20. Ang giingon diri mga kaigsuonan, sumpay kini sa sugilanon mahitungod sa tawo nga giyawaan nga giayo sa atong Ginoong Hesukristo ug ang mga yawa mibalhin didto sa mga baboy ug ang mga baboy nangambak sa katubigan ug nangalumos. Verse 14 ang giingon diri, ang mga nagatiman sa mga baboy nanagan ug ilang gisugilon ang nahitabo ngadto sa mga tawo nga nagpuyo sa lungsod ug sa kaumahan. Unya nangadto ang mga tawo aron pagsulti sa nahitabo. Miduol sila kang Jesus ug didto nakita nila nga naglingkod ang tawo nga kaniadto giyawaan. May sapot na siya ug gibalikan na sa maayong pangisip ug nangahadlok sila. Kadtong nakakita sa nahitabo sa tawo nga giyawaan ug sa mga baboy nanugilon niini sa uban. Busa gihangyo nila si Jesus nga mopahawa siya sa ilang dapit. Pagsakay ni Jesus sa sakayan, ang tawo nga kaniadto giyawaan nagpakiluoy kaniya nga nag-ingon, mahimo bang muuban ko kanimo? Apan wala motugot si Jesus ug miingon hinuon, pauli sa imong panimalay ug sultihi sila unsa kadako ang nahimo sa Ginoo kanimo ug unsa siya kamaluluy-on kanimo. Busa ang tawo milakaw ug miadto sa Decapolis ug nanugilon mahitungod sa mga butang nga nahimo ni Jesus kaniya ug nahibulong pag-ayo ang tanan nga nakabati niini. May the Lord bless the reading and proclamation of His word. Niadtong miaging semana mga kaigsuonan, atong gipamalandungan ang pag-ayo sa Ginoo sa tawo nga giyawaan. Human nga gitabok ni Jesus ug ang iyang mga disipulo ang lanaw sa Galilea, gitagbo sila sa tawo nga gisudlan og daghan kaayong demonyo. Ug katong tawhana, dili gayud tawo ang iyang kinaiya, gumikan kay gikontrolar siya sa demonyo. Ang giingon ni Marcos mahitungod kaniya nga nagpuyo siya didto sa mga lubnganan ug wild kayo siya. Walay makagapos niya bisan ang mga kadina iyang gipamugto lamang. Nagasinggit siya adlaw ug gabii ug iyang gisamad-samaran ang iyang panit pinaagi sa mga hait nga bato. So unsa may gibuhat sa mga yawa ni adtong tawhana, gihimo siyang wild animal kaysa sa usa ka tawo. Now, ang ebanghelyo ni Matthew naga-describe kaniya nga mangtas kaayo. Grabe ka mangtas mga kaigsunan. Ug matud pa sa Lucas kapitulo 8 bersikulo 27, hubo kuno kadtong tawhana, walay sapot. Sulod sa dugayng panahon, hubo kadtong tawhana. Sumura gid siya og mananap ang iyang kinaiya, gumikan sa mga demonyo nga nagpuyo sa iyang lawas. Ug siya nahailalom sa absolute nga pagkontrolar sa panon sa mga yawa. Gikontrolar sa mga yawa ang iyang panghunahuna, ang iyang inistoryahan ug ang iyang kinaiya mga kaigsuonan. Ug ang mga demonyo nakaila sila kang Jesus ug miluhod sila atubangan ni Jesus.
Ang giingon sa Mark chapter 5 verse 6 and 7, layo pa si Jesus sa dihang nakita siya sa tawo nga gisudlan og daotang espiritu. Midagan siya padulong kang Jesus ug miluhod sa iyang atubangan. Unya misinggit siya, Jesus, anak sa labing halangdon nga Dios, unsa may tuyo mo kanako? Sa ngalan sa Dios naghangyo ako kanimo, ayaw intawon akog sakita. Nagsulti siya niini kay giingnan man siya ni Jesus, espiritu nga daotan, gula niining tawhana. Gisugo sa atong Ginoo ang mga demonyo sa paggula ni adtong tawhana ug sila mihangyo nga musulod sa mga kababuyan. Ug mitugot ang atong Ginoo mao nga ang mga baboy nga giyawaan na karon nahulog or nanagan, nangambak didto sa katubigan ug sila nangalumos. And suddenly, ang demon-possessed man na hagba sa yuta, gikapoy kaayo apan karon nahimo ng gawas nun. And you can imagine kung unsa kadako ang pagkadismaya sa mga nagbantay sa baboy. Nangamatay gud ang ilang mga baboy, mga kaigalaan. Responsable sila sa pag-atiman sa daghan kaayong mga baboy. There were over 2,000 pigs at that time. So, dako kayo ang damage sa ilang panginabuhi, mga kaigsunan. Mao nga, midagan sila sa ilang kahadlok ug ilang gitaho ang nahitabo sa mga tawo didto sa kalungsuran ug sa kaumahan. Ug gitaho usab nila nga katong tawhana nga giyawaan, nahimo na karong gawas nun, naana sa maayong pangisip ug ang mga baboy nga 2,000 kabuok kapin nangalumos, nawad-an silang panginabuhian. And it was a little bit unbelievable. So ang mga bagang panon sa katawhan, miduol aron mo saksi sa ilang kaugalingon kung tinuod ba ang gitaho sa mga magbalantay ni adto nga baboy. Ug nangahadlok ang tanang mga katawhan ug ilang gihangyo si Jesus nga mubiya sa ilang dapit, sa ilang teritoryo. Now meanwhile, ang tawo nga kanhi giyawaan karon ana-ana sa iyang maayong pangisip ug nagtinguha siya nga musunod sa atong Ginoong Hesukristo. Atong tun-an ang duha ka matang sa mga katawhan niini nga sugilanon. Una, ang mga lumulupyo ni adto nga lungsod. Ug ikaduha, ang tawo nga kanhi giyawaan, kanhi mangtas. Magampo una kita ug atong pangayoon ang tabang sa atong buhi nga Dios once again. O among Ginoo, nagpasalamat kami sa kagawasan nga imong gihatag kanamo alang sa pagmantala sa imong ebanghelyo, pagpamalandong sa imong pulong ug hinaot nga magbunga kini og tinuod nga kaluwasan ning takna sa kahaponon. Mao kini among giampo ug gipasalamatang daan sa ngalan ni Jesus. Amen. Atong pamalandungan ang mga lumulupyo ni adto nga lungsod. Sagol ang ilang emotion, sagol ang ilang gibati ni adtong higayuna. Una, gibati silang kahadlok, mao kini ang giingon sa atong teksto. Wala sila musalig kang Jesus, mga kaigsuunan. Ang ilang pagtan-aw kang Jesus usa ka tawo nga delikado, gumikan kay nang hilabot sa ilang panginabuhi. Wa nila masabti ang atong Ginoong Hesukristo. Ilang gibasol si Kristo sa tinuod lang, ilang gibasol si Kristo nga nawad-an sila og panginabuhi, nangahadlok sila basin og manggilabot ang Ginoo sa dagan sa ilang kinabuhi. Nasaksihan nila ang dako kayong milagro, apan ang ilang kasing-kasing mga kaigsuunan, wala mabag-o, subo kayo nga pamalandungon. Ikaduha, mga kaigsuunan, nakita nila nga si Kristo usa ka hulga sa ilang paglambo financially. Naka-experience sila og pagkaalakansi sa ilang investment. 2,000 ka baboy ang nangamatay. So pila to kalibo ka pesos kung atong i-convert sa atong kwarta diri sa Pilipinas, mga kaigsuunan. So mas concerned pa sila sa baboy. Mo nga mihangyo sila nga mubiya si Kristo sa ilang dapit kay basin og mawad-an sila og panginabuhi. The implication is very clear. Sama sa batan-on nga ruler, dili sila andam nga mubiya sa ilang mga kabtangan aron sa pagsunod sa atong buhi nga Dios. Ang pagsunod sa atong buhi nga Dios, aduna gayoy dakong kantidad, mga kaigsuunan. Bugal-bugalan kita sa atong mga higala, isalikway kita sa atong pamilya, posible nga mawad-an kitag trabaho. Kay kung ang imong trabaho usa ka kahilayan nga trabaho,
Kung ikaw nahimong disipulo sa atong Ginoong Hesukristo, kinahanglan nga imong biyaan kung ang imong trabaho illegal, gumikan kay bag-o na ikaw nga binuhat o dili na nimo matulon ang kasalanan nga imong gibuhat sa imong trabaho ug panginabuhi. Aduna gayoy kantidad ang atong pagsunod sa atong buhi nga Dios, mga kaigsuonan. Now, daghang mga tawo nga pasagdahan ra nila si Kristo, dili sila masuko sa Dios. Kung iwali nato ang mahitungod sa kaayo sa Dios, mahitungod sa iyang gugma, mahitungod sa iyang pagtagbo sa atong gikinahanglan, pero kung iwali nato ang pagkabalaan sa Dios, kung iwali nato ang paghinulsol sa kasalanan, pag-undang sa mga bisyo ug mga kahilayan, diha na sila mo react, mga kaigsuonan. Kung makita nila nga gisugo ni Kristo o gimando ni Kristo nga magkinabuhi silang balaan ug musunod kaniya, diha na sila masuko. Diha na sila masuko. Pasagdahan ra unta nila ang mga pastor nga muwali kung ang topic sa wali maayo sa igdulungog nila. Pero kung makita nila nga ang ilang mga kahilayan ug mga bisyo nahilabta na sa pulong sa Ginoo, diha na sila mo react og duro. Now, daghan na pong mga tao nga misurrender sa ilang kinabuhi kang Kristo. That's good news. Mugani nga nagpadayon kita og pangwali diri sa kahanginan. Gumikan kay nasayod kita nga ang pulong sa Ginoo magmabungahon gayod. Apan ang mas bagang panon sa mga katawhan, mga kaigsuonan, ilang gisalikway si Kristo. Dili sila andam sa pagtalikod sa mga kahilayan diri sa kalibutan aron sa pagsunod sa atong Ginoo. Sama sa lumulupyo sa syudad nga atong gitun-an karon sa atong sugilanon. Ang ilang tubag sa milagro nga ilang nasaksihan, pahawa Kristo. Pahawa niini nga lugar. Nangahadlok sila. Ug ang katawhan sa Jerusalem mauusab ang pagabuhaton nila kang Kristo niadtong hapit na gilansang si Kristo dito sa cross. Daghan kanila ang nakadawat sa kaayo sa atong Ginoo, pinaagi sa pagpangayo nila sa ilang balatian ug pagpahiling kawas sa mga tawo nga giyawaan. Apan miapil sila pagsinggit. John chapter 19 verse 5. Apan sila naninggit sa pagtubag, patiya siya, patiya, ilansang siya sa krus. Makita usab nato ang kinaiya ni adtong mga tawhana sa ilang pagsaksi sa milagro nga nahitabo sa tawo nga kanhi giyawaan. Wala sila'y kaluoy ni adtong tawhana. Ilang gigapos siya og kadena ug ilang gipalaya sa ilang lungsod ug gipasagdahan nga mupuyo didto sa mga lubnganan. Ilang gisulay paggapos katong tawhana. Ug karon nga katong tawhana naa na sa maayong pangisip, gipahiling kawas na sa atong buhi nga Dios. Wala sila malipay. Wa gyud nila ikalipay. Wa gani naka-record sa atong teksto nga nagpasalamat sila kang Kristo. Ang ilang reaksyon, mihangyo sila nga mupahawa si Kristo, gumikan kay nahadlok sila nga mawad-an sila og panginabuhian, mga kaigsuonan. Ang kamatuoran, ang katong tawo nga kanhi giyawaan karon anaa na sa iyang maayong pangisip, apan kadtong mga tawhana nagpabilin nga buta. They were not in their right mind. Sila ang wala sa maayong pangisip. Wala sila katimbang og insakto, mga kaigsuonan. Ug ang tawo nga wala pa kang Kristo, anaa pa sa iyang kasalanan, mga kaigsuonan. Ang iyang kasing-kasing ug hunahuna gidag-uman sa sala ug kana mao'y hinungdan nganong dili sila makapaminsar og tarong. Unsa ang giingon sa Roma kapitulo 1 bersikulo 21 ug 22. Paminawon nato. Nahibalo sila sa Dios, apan wala sila magpasidungog kaniya ingon nga Dios o magpasalamat kaniya. Ang ila hinuong mga gihuna-huna pulos binuang ug nangitngita ng ilang mga salabutan. Matod nila maalam sila, apan mga buang-buang diay. So you see, ang tao nga wala pa kang Kristo, ang tao nga wala pa maluwas ug wala mabag-o ang kasing-kasing, susama usab sila sa mga ihalas nga mga mananap, mga mangtas nga mga mananap. 2 Peter chapter 2 verse 12 ang giingon diri, apan kining mga tawhana nagbuhat sumala sa ilang kinaiya sama sa mga ihalas nga mananap nga gipanganak aron lamang dakpon ug ihawon.
Nagpasipala sila sa mga butang nga wala nila hisabti. Busa pamatyon sila sama sa mga ihalas nga mananap. Ug di ba mo man kana ang ginabuhat sa mga tawo nga buta diha sa ilang kalag ug espiritu. Wala sila'y maayong pangisip mahitungod sa Dios. Ug nagtuo sila nga mas maalamon pa sila kaysa sa Dios. Ang tawo nga iyang gitugyan ang iyang kinabuhi sa Dios, seryoso nga nangalagad sa Dios, buang ka na sa pagtanaw sa mga tao sa kalibutan. Ila ka nang gikatawan, gumikan kay relihiyoso ra kaayo. Ang tao nga wala pa kang Kristo, in love kaayo sa kalibutan, nahigugma kaayo sa kalibutan. Ug nagtuo siya, sincero gayud siyang nagatuo, nga ang iyang pamaagi, ang iyang paminsar, puno og kaalam. Tungod kay ang tao nga makasasala anaa sa pagdominar ug pagkontrolar sa yawa. The demoniac, kadtong tawo nga kanhi giyawaan, he was under the direct dominion of Satan. Si Satanas, mga kaigsuunan, cruel master kung sa English pa. Usa ka abusado nga amo. Kung sa may nahitabo niya itong tawhana, gisamaran niya ang iyang kaugalingon, gisamad-samaran sa hait nga mga bato, wala siya'y sapot, hubo siya kanunay. He inflicted himself with bleeding and he was in misery. O katuusab nga mga tawo nga lumulupyo ni adtong syudara, anaa usab sila sa pagmando ug pagbulutan ni Satanas. Gumikan kay niadtong nakita nila ang gahom ni Kristo. Imbes nga ilang i-welcome si Jesus Christ, ila na mahinong gipapahawa sa ilang lugar. Gidumilian nila ang atong buhi nga Dios. Gikumbinsi ni Satanas ang ilang kasing-kasing hunahuna nga si Kristo kuyaw, peligro, delikado nga tawo. Taliwala sa milagro nga gibuhat sa atong Ginoo, gusto nila nga mupahawa ang atong Ginoo sa ilang lugar. Ug daghang mga tawo nga gusto sila nga walay Ginoo, kay basin og mapugnan ang ilang mga bisyo, mabarahan ang ilang mga bisyo, mga kaigsuunan, mga kahilayan. They want Jesus Christ to depart from them. Ug si Kristo mipahawa gayud niadto nga lugar. Mukha daw ang unang punto. Ang ikaduha, ang tawo nga kanhi giyawaan, karon na bag-o na siya, mga kaigsuunan. Naa na siya sa insaktong pangisip. Ang giingon sa bersikulo 15, miduol sila kang Hesus ug didto nakita nila nga naglingkod ang tawo nga kaniadto giyawaan, may sapot na siya ug gibalikan na sa maayong pangisip ug nangahadlok sila. Ang hunahuna niadtong tawhana gibag-o sa atong Ginoo. Ug ang iyang hunahuna karon gusto na niyang musunod kang Kristo. Now paminawan ninyo ang ebidensya. Kaniadto hubo siya, karon aduna nay sapot. Wala siya'y ulaw kaniadto, karon aduna na siya'y kaulaw, aduna na siya'y sapot. Ang tawo nga makasasala, wag yun ay ulaw. Gipanghinambog pamagani niya ang iyang sala. Now kaniadto katong tawhana, bayolente, mangtas kayo. Pero karon kalmado na siya nga nagalingkod tupad kang Kristo. Kaniadto katong tawhana, dili gayud madumalaan, gumikan kay wild kayo. Karon nagpasakop na siya sa atong Ginoong Hesukristo. And most important, samtang ang mga lumulupyo niadtong syudara, mihangyo kang Hesus nga mupahawa sa ilang lugar. Kadtong tawhana nga kanhi giyawaan, gusto na niya nga muuban kang Hesus. Mihangyo siya ni Hesus. Versikulo 17 and 18, busa gihangyo nila si Hesus nga mupahawa siya sa ilang dapit. Pagsakay ni Hesus sa sakayan, ang tawo nga kaniadto giyawaan, nagpakiluoy kaniya nga nag-ingon, mahimo bang muuban ko kanimo? Apan wala musugot si Hesus, gumikan kay adunay gipabuhat si Kristo ni atong tawhana. Ang giingon ni Kristo sa versikulo 19, pauli sa imong panimalay ug sultihi sila unsa kadako ang nahimo sa Ginoo kanimo ug unsa siya kamaluluyon kanimo. So gihatagan og misyon ni Kristo kadtong maong tawhana ug nagpasakop ang maong tawo
Miwali dayon ang maong tawo, mi testimonyo. Versikulo 20, busa ang tawo milakaw ug miadto sa Decapolis. Kaning Decapolis mga kaigsunan, pulo ni ka syudad. Ang giadtuan ni adtong tawhana ug nanugilon mahitungod sa mga butang nga nahimo ni Jesus kaniya ug nahibulong pag-ayo ang tanan nga nakapati niini. So dili lang kay nagsaksi siya sa iyang hometown sa Gadara, miadto pa siya sa rehiyon sa Decapolis, pulo ka syudad. Gipadala siya ni Kristo sa iyang kaugalingong hometown, pero wala siya nagpabilin sa iyang hometown. Miadto siya sa Decapolis. And that included the city of Philadelphia, sumala sa nasulat sa Revelation 3:8. Posible kaha nga ang pagwali ni adtong tawhana usa sa nakapatukod sa iglesia didto sa Philadelphia. Revelations chapter 3 verse 8, nasayod ako sa imong binuhatan ug nga may jutay kang gahom. Gituman mo ang akong pagtulunan ug wala mo ako ilimod. Tanawa, giablihan ko alang kanimo ang usa ka pultahan ug walay makasira niini. Maayo ang kahimtang sa iglesia didto sa Philadelphia. Basin og instrumental kining tawhana sa pagtukod sa iglesia didto. Sa tinuod lang mga kaigsunan, mao kini ang kinaiyahan sa tinuod nga sumusunod og disipulo ni Kristo. Gipadala kita ni Kristo, gisugo kita ingon nga iyang mga saksi. Buhat kapitulo 1 bersikulo 8 ang giingon diri, apan kun mukunsad na kaninyo ang Espiritu Santo, makadawat kamo gahom ug mahimo kamong akong mga saksi sa Jerusalem, sa tibuok Judea ug Samaria ug sa tibuok kalibutan. Ang tinuod nga disipulo ni Kristo aduna gayoy kasing-kasing sa pagproklamar sa iyang gahom, sa pagsaksi alang kang Kristo. Gumikan kay nasinati niya ang kapasayloan ug ang grasya ug ang gugma ni Kristo ug karon gusto niyang mga lagad kang Kristo. Ug mo kini ang atong trabaho, isip disipulo ni Kristo, ang musaksi alang kaniya, ang mumantala sa mensahe sa ebanghelyo. Kung tinuod ikaw nga nakaila kang Kristo igsuon, dili ikaw magpakahilom sa imong bakba. Unahon nimo ang imong pamilya, unahon nimo ang imong mga kababayan, ug imong palapdon ang lugar or ang influence nimo alang sa ebanghelyo. Tungod kay ang tawo nga nakaila sa Ginoo nahimong bag-ong binuhat. 2 Corinthians chapter 5 verse 17. If anyone is in Christ, he is a new creation. Ug ato kanang baliktaron, ang tawo nga wala pa kang Kristo, dili bag-ong binuhat, nagpabilin sa iyang daang pagkatawo. Tawo nga nagdumot sa Ginoo, nahigugma sa sala ug nagdumot sa pagkamatarong. Ang mga unbelievers, ang mga wala pa kang Kristo, buta sama sa mga lumulupyo ni adtong syudad. Nasinati nila ang kaayo sa Ginoo sa matag adlaw, apan imbis nga simbahon ug ilhon ang Dios, ilang gisimba ang swerte ang gipasidunggan. Dili na lang gyud moingon nga salamat sa Ginoo sa iyang panalangin. Ang ilang bukang bibig swerte. So mga kaigsunan, mga kahigalaan, mao kini ang dakong ilhanan sa tinuod nga Kristohanon ug dili Kristohanon. Ang tinuod nga Kristohanon andam sa paghimaya sa atong buhi nga Dios. Ang dili Kristohanon willing nga ihatag ang himaya sa uban. Dili sa atong Ginoo nila ihatag ang kahimayaan. Nakigistorya ba ang Ginoo kanimo karon higala? Kung ikaw ang tawo nga nagdumili sa atong Dios, gumikan kay imong nakita nga ang pagpangalagad sa Ginoo usa ka babag sa imong mga pangandoy sa kinabuhi ug sa imong mga bisyo. Know for sure nga wala pa kanimo ang Ginoong Hesukristo, ang balaang Espiritu, dili ka pa magtotoo ug nahiilalom pa ikaw sa tunglo ug kapungot sa Dios. Pag hinulsol sa imong sala ug salig lamang kang Hesukristo, ingon nga imong bugtong Dios ug manluluwas. Saligi ang gibuhat ni Kristo dito sa cross, ang iyang kamatayon ug pagabanhaw, ug iya kang pagaluwason, iya kang pagahinluan, iya kang pagaisipon nga matarong. Ang pagkamatarong ni Kristo iyang isulob kanimo. Pag hinulsol karon kay basin og ugma ulahin na ang tanan. Magampo kita. Salamat o Dios sa mensahe nimo ning takna sa kahaponon ug among gipangayo o Dios ang imong grasya nga
giablihan nimo ang kasing-kasing huna-huna sa mga nakapamati ug sila mo responder sa tawag sa ebanghelyo, maghinulsol sa ilang sala ug mudangup kang Kristo alang sa kaluwasan. And this we pray in Jesus' name. Amen. Last night I lay sleeping, there came a dream so fair. I stood in old Jerusalem, beside the temple there. I heard the children singing, and ever as they sang, I thought the voice of angels from heaven answering. I thought the voice of angels from heaven answering. Jerusalem, Jerusalem, lift up your gates and sing. Hosanna in the highest, Hosanna to your King. And then I thought my dream was changed. The streets no longer rang. Hushed were the glad hosannas, the little children sang. The sun grew dark with mystery, the morn was cold and chill, as the shadow of the cross arose upon a lonely hill. As the shadow of the cross arose upon a lonely hill. Jerusalem, Jerusalem, hark how the angels sing. Hosanna in the highest, Hosanna to your King. And once again the scene was changed, new earth there seemed to be. I saw the holy city beside the tideless sea. The light of God was on its streets, the gates are open wide, and all who would might enter, and no one was denied. No need of moon or stars by night, or sun to shine by day. It was the new Jerusalem that would not pass away. It was the new Jerusalem that would not pass away. Jerusalem, Jerusalem, sing for the night is o'er.
Hosanna in the highest, Hosanna evermore. Hosanna in the highest, Hosanna Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.